strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Hi, Miss Nicole. Sod, Inday. Wow! Kaninat ko din ni imong... Oh, Miss Nicole? Nagkupot lagi kag pusil! Miss Nicole ba? Unsa man na, duhaan o tinuod? Gusto ka atong suwayan? Tarong, Miss Nicole, uy! Tinuod pa lang na! Tinuod yun ni Inday. Pakitunti ka sa mga bala sa sod, ha? Kita ka? Miss Nicole, para ako na. Imo ko pusilon. Kung para imo ni, nganong kuhaan pa man din akong mga bala? Gidritso na ang tatikag pusil pag sod pa lang nimo? Bitaw sa... Para ako ni Inday. Ha? Ginoo ko. Magsuicide ka, Miss Nicole? Uy, ayaw in taon, Miss Nicole. Uy, ayaw ito na, padayaw na. Naagyo kay gamay Inday, no? Unsaan pa man ako pag-suicide nga gitangtangan ko naman nagmanga bala? Oh, bitaw sa... naratol sa intaon ko, Miss Nicole. Uy, garon pa ba ako makakitag tinuod nga pistola sa personal? Pero tayong panganon na ingon man kang para imo na. Ang tinuod. You saved my life. Ha? Sakto ka. Mag-suicide unta ko. Pero nanawag ka. Oh, Dili pa gid akong oras. Na-save pa man ko nimo. hindi pa magidi mo oras, good. Kay dili man kay magbuot kanus ka mamatay. Oh, nalimot kang dili kay tag-iya sa imong kinabuhi? Kita'y tag-iya sa atong kinabuhi, Inday. O niyang ginooon sa man, caretaker. Oh. Kita ang caretaker. Ang Ginoo mo ay tag-iya. Ayaw kalimot, ana, Miss Nicole. Unsa kayo mong qualifications para mo sermon ka nako, ana, Inday? Unsa ka? Pari? Dili. Pero hapit ko mamadre. Sige sa kong kadong og mga pagtulunan sa simbahan sa una. Og wa gina na ko makalimti. Og mao na imong tuyo nako? Ang walihan ko bahin sa pagtulunan sa simbahan? Ay, dili, uy. Na, wa ka di maminaw sa kong gisulti ganyan sa telepono. Nga gusto na ko mobalik pagka-artista, o niya, ikaw niya akong pahandolon nako. O niya, ningan man tayon ka nga panihon ko ni mo si mong kondo unit kay anita mag-istorya. Nya karon mangutana ka nako kung pagwali ba akong tuyo nimo. Noong sa naman kami ni Nicole, uy. Ah, okay. Nahinumdum na ko. Ay, salamat. O niya, ansa man. Okay ra ka nga, ikaw na akong manager? Dili. Di ba sa una sige ka panghagad na kung iki mo manage na ako? Sa una raman to. Askang. Wala ko'y plano mo balik sa showbiz, Inday. Wa na'y lami. Ngano? Tungod ni Sir Joko? Oh. Miss Nicole, balit ad man day tanong. Kaya ako, gusto mo balik sa showbiz tungod ni Sir. Oh. Kaya di ako gusto nga maguna-huna pa niya. Gusto ko nga, atimanon na nga akong kaugalingon. Gadili na ako siya apil sa akong mga plano bisan sa akong mga ilusyon. Huh. So ni angkon ka na nga may gusto gyud kang Joko? Wa magina na ako gitago, good. Kahibaw ko nga kahibaw si Sir. Pero, maulagi. Kutob raman ko siyang giisip nga pamilya. Ay, kadawat man sad ko, ana, kay bawo man kong wala ko sa imong kumingking. Pero,
Di man ikaw yung gipangasawa, so tabla na ta. So, wag giday ko masayop. Ikaw ang akong karibal kang Joko. Di lagi. Kaya wa man in town ko, to bayi ni sir, na unsa man in town ka, uy. Sigurado kang waka nito, bayi? Pex man yun, Miss Nicole. Kaya kung naisda pa ko, na, buriring tingali pananaw ni sir na ko, og mahadlok siyang mahilong. Katawa na lagi ka. Salamat, Inday, ha? Himugi kong gipakatawa. Unya, mo-manage na ka na ko? Oh, Isugot na lang, good. Ipakita na to ni Sir Joko nga mabuhi ra gihapon tangawa siya. Kay, dili man sing atong giginhawa. Og dili sa siyang atong gikaon. Oh. Prangkahin na lang ning ako, Miss Nicole, ha. Ladlaray na gud nis baraha, good. Og moangkon ko nga, so sa taas nga panahon, nagpuyo ko sa pantasya. Hilom sa kong nangandoy nga mainta. Moabot ang adlaw nga, madaot ang mga mata ni Sir Joko og mugwapa ko siyang pananaw. Arang-arang dako-dako na gid imong katawa, Miss Nicole. So, unsa man okay na ta? Mo-manage na ka nako? dili. Oh. Sige na good, Miss Nicole. Ayaw gud padasi imong gibati. Kung mag-suicide ka, unsaon man. B, makaginansya ka. Maimpirno pa hinuon ka. May pamubalik na lang ka sa showbiz pagka-manager. Doon ang tagbalik. Bungga pagid kaayo na. Pasag din na to si Sir Good. Wala naman tayo mahimo ato. Sige na, Miss Nicole, baka napanikad na ko. Dili ingon anak ka sayon, Inday. Ay, sus. Musayon ramang good na kung sayo nun. Lisod yun kung lisuron. Sugot na. Sugot na ba? Piliban ako ni mo eh. Napatando yun ni mo. Ay, ulagi. Kung di ka mo tuo, balik na sa agi na. Pangutan ang. Oo, tawara ko ito. Suko mo siya din. Hurot yan. Believe ni mo. Hurot yan. Hoy, pagbuot nis Ginoo, no? Liman ka, Kiko. Mag-suicide tabi unta siya. Wa lang madayon tungod sa akong tawag. Uy, grasya gidong Miss Nicole. Ikaw ang iyang anghel nga miluwas niya gikan sa kadautan. Sige, bito siya ingon nga, savior ko no ko niya. Kayo! Di, uy. Huh? Ang Ginoo gito. Nahimo lang kong instrumento. Jesus, Ginoo ko. Santa Maria. Jesus, Ginoo Santa Maria mo lang nang? Berting kuyawan ako, uy. Abi gina kong iyan akong pusilon nang. Gipaningot ni maayo kong ilok nang. Elok yod. Ay tinuod lagi nang, Pexman. Makafeel gid ko nga, hapit na bubias akong lawas ang akong espiritu tungod sa kakulba. Akong apapangigod, nigahi na. Mura na lagi kong kakuyapon. Inday, paminaw sa. Unsa man nang? Kahibaw ka, nalipay ka ayo ko karon nga naminaw nimo. Ha? Nalipay ka nga, kakuyapon ko sa kakulba nang? Ay dili. Nalipay ko kay nibalik na ang imong pagkainday. Ha? Ay, ngano di ay nang? Nahimo ba di kong dudong? Puragwa man nang. Kanang imong sinultihan ang buot na kong ipasabot. Kanang klasiha sa inistoryahan nimo. Mauna ang original, Inday. Nawagtang nabaya na sa taas-taas nga panahon. Pag-amping para nako. Giamong-among lang ibitaw ko niya na. Gisod sa bulsa. Gipalaom sa hilom.
Giskam? Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.